Hello guys, for today's video, mag-repair ta ani. Actually, relo na siya. Ako na siyang giguba, kadi naman mo under ang atong relo. So, kana na lang ang yung holder ang dili pa kay nice pa kayang holder. So, nangitag pa ang iyang madam nga maayo-ayo taon on ang maong relo. Wala nagwadi na tumabalik ang katuwitang relo nga maogid siya. Pitik-pitik mga ka-person. So, ginana na ni madam, nagamit na siyang martelyo diyan. So, pang machichiburichi nga gikuha ra po niya sa bakos nga naguba na pod. Let's see if unsa hitsura ka ng relo nga guba pag gumana na mga ka-person. Grabe na gid taong dukdok ni madam diha lang gyud maayo lang kanang kuana himuon maganyag pulseras mga ka-person. Sada manggod pug kayang holder sayang kung ilabay mga person nga nakaluna sa inyong madam nga kani siya mahimo pa na siyang accessories. So mga person mao na ang results ang atong guba nga relo nimo siya pulseras na siya heart shape sa center mga ka-person. So mauna ayang hitsura nasuot na siya and then mauna siya mga person. Yehey! Mao kay madam nakabuhat ka ana. So that's it lang. Thank you for watching. Bye! Follow!